usa ka dalaga. Oh. Manok na pula day. Guys, tada kayong lugar guys. Mga choy. Oh. Vlog. Okay mga choy. Alright. Oh. Pasaka mi mga choy ug mga chay. Oh, taas kayo. Okay kayo. Okay kayo ang mga adventure diri. Okay, what? Pakangat na rin, wala na exercise. Palingot. Sa choy. Amping choy. Choy tangkay choy. Ulan mo choy. Choy, masarap yun. This is pansit. Nalahi ko nila. Dulami. Okay, let's go. Dami apo. Okay guys. Choy kayong duha ba? Oh? Saka na po mga choy,